Guys, so for today's video, matumi sa eskwelahan, padong mi sa eskwelahan, no? So, while naglakaw mi, na ako'y nakitaan nga prutas. So, tagsara ni siya mabuhi diri sa Pilipinas siguro guys, no? Kani siya nga prutas is mulberry. Nya, nanguha mi ani kay naraman iskilid sa balay sa uyuan. So morning, while naglakaw mi, mangaon mi ani ni Zaki. Zaki ah. Hold the payong. Hold the payong. So padong mi sa eskwelahan ni Zaki. Dari bi ah. You eat that one ka, it's sweet na. So basta violet na, hinog na to siya. Nya ang color pink is aslum pa. Kana bibi. Bi mama will eat bi, give mama one. One mulberry. Bi. Okay, check na to kung tamis na ba. Lisod kayo mag-video nga gahawid kag payong. So tilawan na to, mani siya. Tamis na. Nami kayo siya guys. Tagsara na yung nani nga klase sa prutas. Let's go na, let's go. So, video may padomi sa eskwelahan ni Zaki. Hi guys, kung ganahan mo sa akong video, please give like, share, and subscribe para madagan nga to ang subscribers. Tagsa na kay kung maka-upload. So, dapat daily dyan din, no? Kay vlog man, malagi. Di man po malikayan nga di ka mabisi. Nag-eat na ni Zaki. Eat na ni Mabay? Yeah. So, init na kayo diri guys sa among lugar. Very init. Nya. Padong mi sa eskwelahan, magbaklara mi padong sa eskwelahan kay distansya man pugikan sa Mumbai, madara siya mga 15 minutes. Kay nag-school man ni si Zaki sa daycare as visitor. So diri guys, na-harvest na ginahinay ang humay. Murag tagsa na lang nagbarog og humay diri. Arang inita. Pero okay ra magbaklay kay simentado naman ang gilakwan. Pero mao lagi arang inita jud. Pila na kanika Celsius diri. Murag 49 naguro ni. Dirit sa Bohol. Amo kay bukid na gini kayo nja. Magfag pag yun ini kadlawon pero di gapon malikayan sa kainit. Bye. So, wipe it on the bag. Arang inita jama. Ang kainit nga. Inig. Wipe it. Kuani mo ron. Lakos karsada mapaso na ka di para sa una ba nga. Kuan. Arang alas 8 paganis buntag moraragway init. So karon nag climate change man mao na nga. Grabe na kayo ang kuan sa init hapdas. Guys, mao ni ang umayan diri sa amuano. Limpyo kayo nya. So, wipe it in the bus. Arang limpyo ha. So diri ang amo ang waiting shed. Huwatanan og naay mo ato og sawang sa lungsod og makamerkado. So init na kayo jud. Nagdadya mig payong kay di magsilbi og way payong. Arang inita. Simentado na diri. Ikan sa mga gilakwan, simentado na. Pero mao lagi. So that's all sa mong video guys.
Keep like, share, and subscribe. And don't forget to comment.